makamayong makakauban natin ngayon, wailain. Ay, napakaganda ng ating bisita. Wailain kundi si Ma'am. Palikuron natin, si Ma'am Jam. Ng Pamahaw Espesyal. Sir Bernie, bitok-bitok I love Bernie! Grabe talaga si Sir. Idol ko yan si Sir Bernie. Sir Joel, wala mas sa Sir ha? Thank In you, Sir Joel. fairness, sikat ang baboy nga na dimple din eh. Hindi ako nag-all-good ko! Sorry. Sabi na kung may nagkakang baboy nga gasud. Di ka kasukol ba kayo? Bago siya kabuhay. Dili siya taga-dili. Kanya, alam mo, si Tanan, napagin si Sir Joel Ramirez. The last time na yun ako, nako din nakuto-kuto nga gwapa. Pero dili taga-kagayan. Chada ba yan? Sada. Ma'am, good morning ma'am. Welcome sa Davao. Good morning. Thank you so much for welcoming me. Char, saan yun? Nagpa-regards pa may sa una sa imo dito ma'am, pero ni-reply mo sa Sir Bernie sa Messenger. Ano sabi? Unya na pa-regards do kung na nakay sports car. Laban ka? Laba. Shutdown na lang, Sir. Shutdown. Shutdown na lang tayo. Ma'am, na kayo mga kaila diri sa Davao, ma'am. Mga gusto ni mo i-greet, ma'am. Wala lagi. Pwede ta mag-ila-ila? Ano? Ay, ganahan ko. Ano una may kila-ila bago ang mga maminaw. Agay. Ganun si kasi balalaki na ni. Kaya si Ate Pres, kaya sa unang kapgo man eh. Ako na, sa tilog ng alat. Arman Almirez. At least wala mo si Kisugo. Pagsod niya sa nga, sikat ko na ang baboy nga na dimple. Gang, kapag nga kasi sikat na rin, masikat yun. Ang baki nga kabang o kumawong. Si ma'am sa to. Pangalan pa ng nagluoy na mo kayo. Kapag ba ka nga siya na? No doubt. Ano na? Bagay ko ay. No doubt, don't speak Gwen Stefani 1997. Ay, ma'am, usa yung syempre naka dito sa Pamahaw Espesyal every morning. Every morning. Aside sa pay ganap nimo dito sa CDO, ma'am. Wala, business. Ay, Maganda yan. entrepreneurship. Magkaintindihan tayo dyan pag business. Pwede ba nating lagyan ng business plan yan? Senador, saan yung business? Imong mama man to, ay hasol. Walay hasul, walay kuskus balungos. Ay, nako. Si atong bisita, makita ba siya mong live diya? Ayun, live. makita ayun. Sorry, natabunan sa akong braso. Gatong live, duha. Duha among live diri Ma'am update Jam ko. Antigua gikan sa Pamahaw Espesyal sa Cagayan de Oro. Ni kasi partner ni Sir Bernie dito ron, ma'am. Oh, lagi. Sila na doon ni Rod Bolivar. So nakadali ma'am hangtod. Antod karon lang. Hangtod karon na. Saturday din, ulit na din ko kanya maghilak ang pamang special kung dili na kumain. Oo, No, mama. mama. Ay, Diba? pwede balhin na lang kaniyong. Ikaw, kami lang nagmag-ulang ka senator. Kami mo nagnanagay kuan sa Manila. Ay, baka magalit si Jinky sa akin. Kaya ay, pamanayin Magkapalit natin siya ang show. Hermes nga orange. May ma'am, i-invite atong mga kuan ma'am, listener diri sa Davao ma'am nga syempre atong mga Bukidnon area abot ma'am media agad. Ay, in fairness. abot Yes, Malay-balay, abot mo mang Valentia. Oo. Sa kitaw-saw. Titaw-taw. Sa may likod sa tawas. May ilok. Ay, bagay siya May nagilok mag-DJ. na tawas ha. Tawas, oo. Oo, bagay siya. Wa ka nag-DJ masukad-sukad. Bagay siya mag-DJ. Oo, nindot Ka ka. DJ Hon lang. Wala. Ka DJ. Nakulbaan ko sa ka-DJ ko na. Wala ka, DJ. Medyo namuratan ko. So, unya na lang yung year pa yung year. Joke lang. Okay, nag-ingon sa ko ang mas gwapo daw magkitaan kan kaysa sa... Sa video. Oo. Baga kagno. Hilas lang. Kasi ang mga nasa radyo mga daw mga ano na behind the Oo. Ay, karaan na concept mga gwapo og tingog. Okay sa radio, pangit sa ano. Karaan na. Okay, tanawa mi, di ba? Okay, di ba? Ang mga taga-radyo. oo. Pero, nalang isa ka sa amin. Ang baki. Ang baki nga kabang o pala mo.
Meron ako. Nakalabot. Sir Joel, mag-disclaimer lang ko. Lahi ang personality na ko sa MOR, sir. Lahi ko sa Beautiful Life. Ang garay. Thank you, Ma'am Ayun. Jam. Thank you so much sa pagbisita, Ma'am Jam. Nagpasalamat kami dahil lang sumulod ka talaga dito sa amin sa MOR. Ma'am, ay jud lang ka ma'am, nga di may makapapicture. Kumanon sa nato na itong programa. Mara gina mo. Okay, bye, Uy, thank na you. ito! Oy! Mara gina mo tumong tinguha ka. Timbayan na ako ang uyab ni Cardo. Kung asa ka Oy, naabya ka to, ngay mga ugangan is yung bay. Magputahi pa tali na. Oo. Sige, magputahin na tayo kay Oy, siya itong pabasag to bisita. Ay, Bisaya biya kay nila. Oo. Ay, howd ba sila Oh, Bisaya howd po? na, ay, kay Ang City mga Obya. taga-Cagayang. Oo. Ah, sige, atong suwayan si Ma'am Jam ha. Ma'am, basahan ni Ma'am ha, tapos sumuhunong ka dali lapit Ma'am. Na, sige. Ayun. Lapit. Asa siya David Damuno? Diyan lapit diyan. Aga, Kanto. Apila imo pangalan Ma'am ha, kay wabe na suwat. Sige po, right? Sige Ma'am. Dakuon pa na ako Ma'am. Dako kay gamay kay na Kuya Cardo. Sige. Ayun. Madako pa rin na cards. Dako pa ay. Ah, okay. Ay, dako pa. Sige Ma'am, go ahead Ma'am. Good morning, Ate Press, Senator Manny, Pak Ganern, og Ate Press. Happy ninyong tulo diha sa MOR Davao. Tawagan na lang ko sa pangalang Bernie, taga Satsa. Uy, Bernie pa Bernie, si Bernie betok-betok. Tayo Ma'am, agit tayo Tawagan na lang ko sa pangalang Bernie, taga Satsa. Usa nimo isay-say akong problema, parihog una ko sa pagtugtog sa awit nga guhit ng palad. Ang ngayon Si Ma'am. Ang ngayon yung DJ Ma'am. Bayarin ako ninyo. Ang TF ay mahal tayo. Mang ka na ang ginalita ka magtubag. Ma'am Juliet, makadungog ka diha. Sige Ma'am, tiwas nagbasa Ma'am. Nanabitaw ka diri Ma'am, basahon na lang ginani mo ni tanan Ma'am. Di ba? Saon to man ang writer ani god kay wa mo kay eskwela. Sige Ma'am, dara Ma'am. Ate Press, desperas sa Pasko milabayng tuig sa dihang gibiyaan ko sa akong kinikugma sud sa tulo ka tuig nga itago na ng nato sa pangalang Dudong. Ate Press, wa ko masayod sa ugat hinungdan sa iyang pagbiya kanako. Ang akong tumong lang karon ngano nga nagpadakos akong kaagi sa kinabuhi diha sa inyong programa. Tungod manawagan lang ko sa kay Dudong, Dong, kung asa ka man karon, unta mahimutang kagtarong. Dong, andam ko magpaabot nimo diri sa baybay sa atua sa 11. Sa katuig nako naghuwat nimo. Napalot na ning akong kamot sod sa isa ka tuig. Nagmantener na in taon ko ani Dong. Unsa man di? Ma'am, guest house na po diri ma'am. Napa. Maluoy ka Dong. Balikan na yung taon ko. Promise Dong, kung mubalik ka, magpabuto tas bagong. Balikan na yung taon ko Dong. Ay, luoy sa sender. Mas naluoy na ko sa nagbasa. She was caught off guard siya. Gano'n ni? Oh my God. Puro sa kalan mo lang itong, halaka na ko! Oh, sa kasagang sa Trauma ko, my God. Ano, truma? Medyo double meaning kamay pero mo gina ang problema sa sender Ma'am. Oh, napalot. Kung ang problema ganyan Ma'am, dili si Dodong. Ang iyang kamot nga napalot. Oh, isa ka tuig. Sabay ka advice ron sa Sige na, tuang ma'am. kuan Oo. atong guest karon no sa atong letter Napa sender. may mga 3 minutos Ma'am. Masaya mo Oh. ka-advise O Ma'am. sa ika-advise nimo kay Bernie. Bernie. Ah. Oo. Oo, tanan lang ko kung unsa nga side sa kamot ang napalot. Ang right or ang left? Kung napalot ang right o ang left na po ang gamitin. Pwede! Tama!
celebration. Oo. Ang tinod gid man, ang nagpadaan ng SWAT Suliran, Oo. si Bernie Bitok dito. Pwede mo tanaw ra ba to sa video? Tirahon ta dito si Dio. Bitaw, no? So- Tawa ang live nila. Ma'am, atong boss ma'am, nanawag na. Nag-reward ko na. Ma'am, Wala salamat. to ako maika-advance. Salamat, Thank you so much sa ating bisita na si Ma'am Jam. Ayun, thank you. Thank you palakpakan natin. Sure. Mag-picture ta ninyo. So, Salamat kayo guys ha. thank you so much guys. Mag-picture me. Pwede Bye. pa Thank you 2 very minutes, much. basta na gwapa no. Salamat guys. Salamat sa inyong pagpanaw. Doon na agap mo. Kalibuhay version 3.0. Live it up. Kita-kita.